Madali ta oy gidungog di diri nga naay. Atong tagkoon ang ato ang lakang kay kibay na Oh, oh. Ano nanagan man to sila oy, makuyawan man ta ani. Patay tao. Patay. Gigukod to sila no niya. Ako'y mapangutan-an ba niya? Di ka to bang patay patyon ra ba? Masig duduol na to nagukod nila. Ay, mudagan na sa koy. Dili maayo, dili maayo. Sunod mo, ano mo mo daw? Wala yung may kwarta na oy. Nanolis ka? Nindagan mo. Nindagan mi nindagan. Gani. Wala yung may kwarta manulis ka dong oy. Ginoo maluit na ka namo. Kining bag ni pero wa ni sud. Pagwapar ni sud. Nindagan lagi ko kay nindagan masad mo. Dagan ko gyud nimo. Kay gigukod mi nimo. Aw nahadlok ay mo. Oh, pareha ta oy kay nahadlok sa kong dagan. Ah, pagkabuang nimo. Ikaw ya. Ikaw do ka kaning ingon nga Ibutan kanang ang bato kay nganong makasaka na. nanagan mo. Di ang ang kay nindagan man sa mo di nisunod sa kong dagan. Nanagan mi kay abi na magtulisan ka. Oh, na ni mo dani turista na kaayo. Di lagi nahadlok sa ko ba kay nindagan. Nahadlok na gitawon mi kay puro unta mi bubay. Oy, Bukod man sad ka. Di alkanse gani ko kay ako raw sa lalaki niya tulo mo. Di, wow. Yan nindagan. Inaalo kay dali ang inagiban, madahan. Mo gani nindagan mi kay bisag usa ra ka kahadlukan ka kay equivalent sa kag katulo. Di nindagan lagi ko kay nindagan man sa mo basin nag repon ko sa unahan ba. Sa ato ka nagnaganay tag walay hinungdan. Oh, anak gid siguro. Abi na ko gigukod sa mo mo nindagan ko. Galuyan niya. Siyakan pa pwede na. Mo jud ikaw Galuyan man lang ka oy. Ha? Pero kuya kung naunsa mi ikay manubag. Ay di oy. Ha? Ah, akong tingog kay Di ka mo ba di sa mo dagan lagi kay mamahadlok man kung nay mo dagan mo dagan. Ari diri. Dako ko ani niya oy. Ninggukod ka. To ba? Iya pag ang mo jud ka no. Di lagi. Nahadlok lagi ko. Repis ni, repis. Di oy na. Nahadlok lang ko kay nanagan lagi mo mo ni. Dili, ato ni nga Palingkura. Palingkura, palingkura. Kutan ko ni, kutan ko ni. Ge. Sultis tinuod ha. Unsa man jud tuyo nimo? Imo man gigakod. Wa lagi nindagan lagi mo mo nindagan ko. Nahadlok ko ba basin niya kanang naik naamoy kontra. Maamong ko. Kami manaay kontra. Pero basin ikaw hinuon. Kita pa gisunod. Wa lagi ko mosunod ninyo. Nindagan ra po ko ba asa mo padung. Diba pagka ang ako makoy dapat yung dagkuha kung atakiyo ni sa ilang Ah, high blood na ba ko? Atakiyo sa high blood, manubag ka. Ikay mo nag ospital, dere pa ko pasapol kay. Ha, akong tingog Wa di mo kokora di ay. Wala Wala. wala. Dagan mo kay Kuyawan mi nimo. Kakuyawan man sa ko. Ihakbong ni nato. Mahilen. Mahilen.